Ang daang kasabutan, Genesis 20. Mibalhin si Abraham gikan sa Mamre ngadto sa Negev, ug mipuyo siya tunga-tunga sa Kades o Shur. Samtang nagpuyo siya sa Gerar, nagpatuos siya kanila nga igsuon niya si Sarah nga iyang asawa. Busa si Sarah gipakuha ni Abimelech, ang hari sa Gerar. Usa ka gabi niana mipakita ang Dios kang Abimelech pinaagi sa usa ka damgo ug miingon, mamatay ka kay minyo si Sarah nga imong gikuha. Apan wala pa makahilabot si Abimelech kang Sarah ug miingon si Abimelech, Ginoo, patyon mo ba di ay ako ug ang akong katawhan nga walay sala? Miingon man gud si Abraham nga si Sarah iyang igsuon ug si Sarah miingon usab nga si Abraham iyang igsuon. Busa gihimo ko kini ubos sa pagtuo nga dili daotan ang gibuhat ko. Mitubag ang Dios pinaagi gihapon sa damgo. Tinuod, gibuhat mo kini nga walay daotang tuya. Busa aron dili ka makasala kanako. Wala ko ikaw tuguti sa paghilabot kaniya. Apan iuli karon ang babae ngadto sa iyang bana kay ang iyang bana propeta ug iampo kaniya aron dili ka mamatay. Apan kun ang babae dili mo iuli, pasidaan ko ikaw nga mamatay ka gayud ug ang tanan mong katawhan. Busa sayo sa buntag gipatawag ni Abimelech ang tanan niyang sulugoon. Gisuginla niya sila mahitungod ni ining mga butanga ug nangahadlok sila pag-ayo. Ug gipaatubang ni Abimelech si Abraham ug gipangutana, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Unsay daotan nga akong nahimo kanimo aron ako ug ang akong gingharian dad-on mo dakong kadaot nga dili gyud angay mong buhaton kanako? Nganong gibuhat mo man kini? Si Abraham mitubag, nagtuo man gud ako nga dinhi, wala gayon hadlok sa Dios, ug nga ila akong patyon aron mailog nila ang akong asawa. Ang tinuod mao nga siya akong igsuon kay anak man siya sa akong amahan, apan dili sa akong inahan, ug gipangasawa ko siya. Busa sa pagpadala sa Dios kanako gikan sa balay sa akong amahan ngadto sa laing nasod, giinan ko si Sarah bisag asa kita ingnan nga igsuon mo ako ug pinaagi niini ikapakita mo ang imong pagka maunongon kanako. Unya giuli ni Abimelech si Sarah ngadto kang Abraham ug gihatagan usab siyag mga karnero, mga baka ug mga olipon. Giingnan niya si Abraham, ania ang tibuok kong yuta, makapuyo ka dinhi bisag asa. Giingnan niya si Sarah, hatagan ko ang imong igsuon og 1,000 kasalapi nga plata. Kini maoy ilhanan alang sa tanan mong kauban nga wala ko ikaw kahilabti ug masayran sa tanan nga wala kay nabuhat nga daotan. Gihimo sa Ginoo nga dili manganak ang tanang babae sa panimalay ni Abimelech tungod sa nahitabo kang Sarah nga asawa ni Abraham. Busa nagampo si Abraham alang kang Abimelech ug giayo siya sa Dios. Giayo usab ang iyang asawa ug ang iyang mga ulipon nga babaye aron sila manganak.